Ana. Nadugay lagi ka guli. Hi guys, madyo ni jong tanan. Paningot ko madyo kay nangipos ko sa mga nilaban gahapon na ang pangipos ka ng laban na po ko. Ang gianam-anam mo kanang kuan laba karon di mo daghan. So sang pinaka tapuan ra baga dyan na kanang mamilo. Tapuan ka adyo ko mamilo guys. Jo may laing mahimo kay may laing mo pilo da na ako ra jud. Da hanggang labunan mga kuan bedsheet nja agamang mga panguran nang gipatudit nang isunod ng mga bedsheet na may bagong kuan guys iring mikloy agamo ang gipangan na guys among ipailaila guys bagong member sa mga pamilya mikloy mikloy Mikloy, mapanagsa kadyo ka ila si Jangan kay gahapon pa man na. Ning ari man ka nang igsuon ni mama katupito nga muang giadtuan sa kuan si Bunga. Ning ari man gahapon kay nangaligo sila sa Ubong Spring, dira man mi sa Ubong Spring. Naraman dia sa unahan. Ning hapit dari gidaday nila giring. Sigiyan may nagpanganda na, Mikloy kuno. Namuhat gani ko kay Mikloy. Mikloy! Guys, yung pagkaon wa mahurot. Oh, grabing kalimut guys. Arang kainit nag-ipuskus ka ng kuan. Nilabhan. Kaya hanap pong pamilon. Diyan mo, maglaba na pod. Kaya katapos ang panglaba. Naman mo pang labarong di mo daghan. Parang kamingaw. Ako rang isa dari kay bidjaan kong mama. Si mama naglaag. Tuwas likod. Kay nagabot ni dyan maligo sa kuna. Masa ako mag banlaw. Oh, ginawa ko. Pangit. Si pangit pod na to. Gila ay. Oh, ginoo ko, grabing kamingaw sa nga tanan. Di ba dyan po lalimay mong housewife nga narapirmi sa kuan, babay. Pero kapoy ba dyan po guys, dyan narata din sa kananay, bye. Naghag mga liklihukon ba, binay nagkabuntag. Luto pa, magplansa pa, maghugas pa, magandam pas. Baon sa tang anak. Maganda magpagkaon nila kay sa jumang lakaw nagahuman manglimpyo manghugas na pod sa kinanan manglaba magpanglaba mamilo kay nagkahapon mato na po sa merkado kay mangita na pag sa sidanon nagkaugma magandam na pod og pagkaon para sa panihapon inagmata, magasikaso na pod. Mo din na kinabuhi sa housewife guys. Pareha na. Balik-balik raman nag mga buhatonon. Pero kapoy badya pod. Nagama siguro nakarilit mga housewife. Mikloy! Mikloy! Hoy Mikloy, maka kon-kon na siya si Jangan. Kaya gimang sampitin, mulihok nagijahan ko andanggan. Nagpatujok pa kus ka na nayahang gilabahan, nagwatuwat ko ni mama kasi mama naglaag pa. Tapas likod. Mag-exercise kuno siya. Wa man to nag-exercise kay ang gili-ili dito nagsigira maglingkod. Nagtabi. Oh, Mikloy. Tanggong na po dala ni Sud sa bahay. Lunes taman Bernes.
Sabado, pwede na maglakaw-lakaw ka asa. Kay si Junjun magbiyahe magdyan na siya guys, Lunes Taman Bernice kay klase man, sayang ba kay nay mga mo eskwela manakay nagkasabado say mapahaway na siya kay mingaw mo po ng Sabado kay may klase mabibo ra magkalsada guys ug kanang klasihan ba kay na may pasahero kay mga eskwela mga inahan nga maghatod sa mga bata manang mahinayan siya og di makabiyahe kumbati na gadyod pangitag sapi karong maka mamiso kaya ko naramadyo ko na ni Sud sa bahay maura gadyod niyang matabang-tabang niya niyang pagblog-vlog kay misag di man ko makasweldo karong buwan na sunod buwan swelduhan manggihapon makubra man kung di ka makabot sa kuta karong buwan na ba sunod buwan makuha ra gyapon na nimo mo nang bisag mingaw misag ubang mga viewers di naganahan mananaw sang vlog kay boring man lagi ning ang vlog di man jud ta ko mo vlog kay mauwaw ko ba kay di jud siguro ni nailin yan ning vlog kay di ko mo mga istorya yaya ko mga istorya basta boring ko guys asa kay nasugdan naman na monetize naman pud ko manghinayang naman pud ko di ko maka-upload bahala na gaway mananaw na upload lang magyapon ko kay bisag na views gamay nara magyapon mo sud nga kanang dollar ginagmay nagyapon matigom-tigom guys kada adlaw nang bahala na og views kay kaluyan sa Ginoo bisag mo views rag 500 600 700 na magyapoy dollar mo sud guys mo nang dako kadyo kong pasalamat sa mga nagpabilin nga naragad nga bisag ingani ra kana na iyang vlog guys kakagyapon kong pasalamat ninyo kanang nagpabilin jud nga wa gajud puwi ug siglan taw dani nga ang vlog matagadlaw kay mo ra gajud niyang matabang-tabang ni Junjun guys kaniyang pag-vlog hinagmay kay bisag di ko makakubra karong buwan sunod buwan makasweldo ra magyapon ko nanas mama maligo na ko paningat pa kong madyo karang kainit dito sa likod nakada nakabuak ida malagi nimo pati kaang ipadala ko man ako ipatanong ha ay mong ipadadag kaang kay mong ipatamnan oo niya mayuta niya napinginita na ito kayo kalimot sa bakit naligo na ko kay magbanlaw ko sa hanggilabahan ningutang ra ba si Mirian niingon nimo isa ka shampoo og isa ka kapistik may diyang giutang maligo sa ako hi guys saman ako ligo yan, nakapanglaban ako guys na nang naihay karang kainit ang panahon grabe kalimuot ang mga bedsheet na laman guys may tiwas hi guys saman akong panglaba dyan panahon may klaro ganyan initan dyan kalit naman pumpuan uwan dyan karon ning init na po narinita ka dyan may klaro kuan ba panahon anja magalauna na si Junjun o panauli mga ingarong oras sa mauli naman ako maniud to mi hara siyang giwat kaya nga ramig paniud to si mama nagkaon na si mama guna kay gutom na kuno siya quarter to 1 na pa Junjun napasiguro pa sa hiro gihatod luwi lamang po ting paniud to na wa pa diha kung baan naman ni mama wa pa Junjun na uli alauna na ningan mo to siya ganiya nga papandamon ka alaon na kay iya kang yata dito sa parlor kay pagupitan nimong buhok jawa pa man mbong anong nadugay mo pa ka to nagabi
Ngalaw na naman pa man na uli. Tingpanyod to na. Sa jura ba to na mahaw? Kulbaan naman punta. First time pa nga. Karong dogay na uli. Ang tanong-tanong ko sa mga tricycle, may mga sedagaban. O baka po ito napakjawig ladyo. Ako sa galifat mo. Tay kalibutan, padadag cellphone, di man po magdag cellphone. Kung mag-text, ug asa siya nga biyahe, ug naway pakjaw, di ta mag-uug. Sa arang ano wa pa na uli. Ano ko na natuti sa'yo kayo mo? Sa dyo to namahaw, alas 6 pa, namahaw na, alauna na, wapay panyod to. Ningapit man to ganiha, katong paglakaw nimo. Ang lapit na ito niya. Nito kas likod naghatod og kanang kuan, sabon. Kini yun man ko nga manglaba ko. Hatan ko ni jag tangang dosina swings. Jadi nga lagi nga pandamon ka kay pagupitan ko no kani jala una. Baw. Nga grabing inita ra ba? No ba ka tumagabi? Napaman ka ulit yung paniod to na. Masig na pakjawan og ladyo. Mikloy. Kumusta ka da, Mikloy? Imo ang papa wa pa na uli. Si Mikloy oh. Nagagukagok oh. Nagnganga pa. Butangan man ang giyan diha o kanang naikuan. Hapin kay. Butangag nuog. Ikaw nagbutag nuog dani sige yan. Yes, si Pap. Yes. Giyan. Hamon na siyang gianan guys. Padua gijahang CR. Kaya gingana man po na mas mingkoy sa una. Wala na giaway ni Lincoln. Wala, ganiha ra giaway, giduklan. Giaway ni Mingkoy. Gingana po to na mas Mingkoy sa una pag-train. Gidoon na magijang CR para manad siya nga na siya mag CR ba. Okay. Para di ta masigipos. Parang ni Mingkoy, wa may problema. Kaya masiyar siya, matura siya sa ijahang kalimnganan, di na maglibang-libang bisag asa. Kaya na mo gayabang iring na. Maglibang-libang ra bisag asa. Monis Mikloy, mo pang gitrain. Para maanad po siya nga na po siya na mag-CR. Iran di din na pwede mo putol sa babae. Si Randy? Oh? Pwede man siguro na mo putol. Sundon ra ni dyan na imuhang pinutlan, di ba imuhang gupit, mura man nagpanglaki. Pwede na siguro nga nara ka ni Randy magpagupit. Kinilaki raman na imuhang buhok. Para kagisa katawo pa man na uli. Mag-ulaman po taghara. Wapas Papa Mikloy, alauna na kapin, wapa na uli. Sara, mag-ulaman po tag Sara, nga wara ba tayo kontak, wara ba tayo daang cellphone. Namalik na lamang gabang estudyante, nibalik na lamas Lawrence. Para kang isa kataw.
Nana. Nadugay lagi ka guli. Paano na nga ito kung estudyante dire? Sa ubong, pagkabot ng sa ubong, niupat kabuk, nibalik na bukod dito. Ano nga akong baliba, mana ko na, ay sa kayo, ay sa kayo, makaon sa ko, sayang, upat ka mo. Sabi na magnagaban ka. Ano ay? Kumang ka na uli. Pagkato daw estudyante, tao ko dito, kadala ko, puno ko, pagkabot sa ubong, upat ka buok, balik ko dito. Nagay mga una ta, si mama ni kauna na. Mikloy. Ah, Mikloy! Bundakan pa juga bulan. Nguwan bitaw. Naglaba ko, kalit-kalit ra pa ko gipos. Japon, hinit ra to. Bundakan ke bulan. Kapon. Panahon na. Biasa. Kuan. Kauna ta. Hi guys, sumanamig paniod to guys. Diyan nag-uwan. Kasi kag-uwan, napadihag pagkaon ni. Pangit pa, panamatag ka na iuwan. Ang si Mikloy, yung man nagkaon, nahurot na gijang pagkaon na. CR na siya, kamao na siya mo CR guys. So amo sana siyang gihaktan guys, kaya rong manad siya na siyang CR ba. Diri malibang ha, malibang dia ha. Dia ka malibang. Diha Mikloy ha. Ay pagkalat. Sige yan may ga. Hatag na nagnan. Mikloy. Kay Mingkoy ko no din Mikloy. Atong panahon guys, gauwan. Hanggang nilaban wara mama. Nagabon na ano bukid. Ula. Si Pangit pa nakapanyod to. Basta. Magpadyong ko. Hindi mo tulak lagi ni ginihinay.